Pag-ampo alang sa kaaway dili kapilihan, kundili usa ka langit nung kadaugan. Maayong adlaw mga magtotoo ni Kristo. Kini si Kevin Carl Halop, usa ka Configuration Stage 3 seminarian dinhi sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Magdungan kita niining inadlaw nga palandong. Usa sa daghang butang nga gihatag sa Ginoo mao ang grasya sa pagpamalandong. Kini nga grasya makapahupay sa kasamok sa panahon, makapatandog sa mga pagbati na sa kahilom ra moaguroy, ug motan-aw pagbalik sa atong kinabuhi diha sa kahayag sa pulong sa Dios. Ug sa atong pagpamalandong karon, atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Unsaon kahaan nato mapakita nga kita anak gyud sa Amahan nga nahigugma ug mapasayloon sa tanan. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, si Jesus naghatag og sugo nga lisod pero tin-aw. Love your enemies. Do good to those who hate you. Bless those who curse you. Pray for those who hurt you. Kini dili yano, natural alang sa tao ang musukol pag nasakitan ug mulikay sa dili nato ganahan. Apan si Kristo naghagit ug nagtudlo nga ang tinuod nga kinabuhing Kristohanon dili mutubag sa kasuko, kundili sa gugma. Sa paghigugma sa atong kaaway, sa pagpasaylo sa wala nangayo og pasaylo, diha nato makita ang hulagway sa Amahan. Mao kini ang koneksyon sa grasya sa pagpamalandong ug sa Ebanghelyo. Sa lawom nga pagpamalandong, ang kasakit dili silot ni katapusan, kundili usa ka bulak nga miturok sa yuta, nga gilubong sa luha, gugma ang iyang dahon, paglaom ang iyang pahiyom. Sa pagpamalandong, masabtan nato nga ang pag-ampo alang sa kaaway dili kapilihan, kundili usa ka langit nung kadaugan. Mga igsuon, ang tinuod nga sukod sa atong pagtuo dili makita sa atong mga pulong, dili sa atong kahimtang, dili sa atong kalampusan. Ang sukod mao kini. Nakakaton ba ta sa gugma nga sama sa gugma sa Dios? Usa ka gugma nga walay utlanan ug walay gipili? Mao kini ang grasya sa pagpamalandong. Nga atong madungog pag-usab ang tingog ni Jesus ug atong tubagon kini sa atong kinabuhi. Ug sa katapusan, unta makita sa uban dili lang ang atong ngalan, dili lang ang atong trabaho, kundili ang hulagway sa Amahan nga nagapuyo sulod kanato. Amen.